morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Anian nasabta sa laing edisyon sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Magandang umaga mga ka-Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, Del Carmen, General Luna, Socorro o Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Ay labi na sa atong mga viewers karon. Salamat po. Good morning. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners. Nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Salamat po. Good morning. Good morning usab sa mga silingan nato nga mga probinsya ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Uban sa mga kasikbit ni ini na mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning po. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Neziel Camingue Dominios Bosito. Salamat po. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Estela Mamita Pradas. Good morning po. Mayong buntag Kuya G, gikan na kang Ma'am Chay Sumalinog Bertudazo. Salamat po. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na kang Charles Ken Mantilla. Salamat po. Maayong buntag kaninyong tanan. Kamusta ang inyong adlaw nga Martes o kagahapong adlaw? Adlaw karon nga Miyerkules mga ka-Siargao, pizza 7 na sa bulan sa Abril tuig 2021 mga ka-Siargao. Good morning po. Dili na maglangan atong pag-asayron karon mga ka-Siargao ang latest update sa panahon mga ka-Siargao. Pinaagi na ni Joey Figuracion gikan na sa DOST Pag-asa. Patuloy na apektado ang buong Luzon ng northeasterlies. Ito yung northeasterly wind flow o itong hangin mula sa hilagang silangan. At maghatid pa rin yan ng generally fair weather condition buong Luzon kasama ang Metro Manila. Kung mayroon mga dagli ang ulan ay mga pulo-pulo lamang yan at mahihinang pag-ulan lamang. But yung malaking chance niyan yung silangang bahagi ng Luzon. But yung northern Luzon ay mababa ang chance ng mga pag-ulan. Ang Visayas at Mindanao ay mga localized thunderstorm lang ang maghahatid ng mga dagliang ulan. At ang tabayanan, yung mga pinapalabas na thunderstorm warning sa iyong mga lugar dyan sa Visayas at Mindanao. Sa bahagi ng Visayas at Mindanao ay generally fair weather condition pa rin, pero may chance ng mga pamumuo ng mga localized thunderstorms. Malaking bahagi niyan yung pamumuo ng thunderstorm posible by afternoon or evening. At ang tabayanan ang mga pinapalabas na thunderstorm warning ng aming mga regional office sa inyong lugar dyan sa Visayas at Mindanao. At ang guwat ng temperatura sa Iloilo ay mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa bahagi po ng Cebu ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tacloban at Cagayan de Oro ay magmumula sa 24 hanggang 32 degrees Celsius. At sa Davao at Zamboanga ay maaring umabot sa 34 degrees Celsius ang maximum daytime temperature. Para sa karagdagang impormasyon, puntahan po kami sa aming mga social media accounts, lalong-lalo na yung mga thunderstorm warnings na pinapalabas na aming mga regional office. Puntahan lamang po ang Twitter namin at Facebook accounts. Maaaring search lamang DOST_Pag-asa at ang aming YouTube channel sa DOST-Pag-asa Weather Report. At puntahan kami sa aming website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph.
O kato mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kaimtang sa panahon. Ang masinati nato nga mga pag-ulan mga kasyargaw, localized thunderstorms lamang mga kasyargaw. Maayo ang panahon karon, apan ingat yapon kita kaya dunay COVID-19. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko diyan sa Salvacion Pilar sa Nogueraza family at kang Manalina Miranday nga nag-birthday kagahapon. Hindi ka na ka Ma'am Anilin Solyoso og happy birthday usab. Kang Ma'am Lina Miranday, happy late birthday. Good morning po. Good morning Kuya G. Hindi ka na ka Ma'am Ande and Carmel. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G, watching from Manilina or more. Gikan na kang Marie Chona, salamat po. Good morning po, Miles Venice Garcia. Salamat, magandang umaga. Pa-shout out ko sa akong papa si Jovito Encarguez o sa akong mama si Neria Encarguez. Ana sila sa San Jose Dinagat. Salamat Kuya G. Gikan na kang Ange Encarguez. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Dili na ta maglangan mga kasyargaw. Atong pagaseron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Joint Municipal Peace and Order Council og MADAC meeting gipahigayon sa Santa Monica. Niatong March 30, 2021, alas 3 sa hapon, mga kasyargaw, ang personal sa PIDEA 13 ni Surigao del Norte Provincial Office Ilalom sa direktibang sa direktang supervision sa provincial officer ni ini mitambong sa hiniusang Municipal Peace and Order Council meeting o Municipal Anti-Drug Abuse Council meeting o MADAC meeting sa munisipalidad sa Santa Monica nga gihimo dito na sa Women's Cultural Center sa Maong Lungsod. Ang partisipante sa Maong meeting mao ang mga barangay chairman, mga barangay officials sa Maong munisipalidad, PNP personnel, Coast Guard representatives o gubang MPSOC o MADAC members. Manahisgutan sa Maong meeting ang vaccination monitoring sa Maong munisipalidad, kapsay og kalinaw og ang nagkadool nga roll out sa omnibus procedure sa BDCP sa Maong munisipalidad karong April 13, 2021. Mga na latest update dito na sa Santa Monica karon mga kasyargaw. Good morning po, gikan na ka Sir Nathaniel. Salamat po, magandang umaga. Good morning po, pa-shoutout po ako sa akong BF na si Daryl. Gikan na ka Miles Venice Garcia. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po sa tanan. Samtang sa laing bahin, MOA signing og Project Manghon. Gihimo na sa Dapa Municipal Police Station. Kagahapong adlaw, April 6, 2021, alas 9 sa buntag, ang personal sa Dapa Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Staff Sergeant Jeric Fabiosa mihatag assistance ilabi na ang weekly load sa mga less fortunate family nga adunay anak nga nagkinahanglan og internet connection alang na sa ilang online class dito na sa Barangay 13 Poblasyon Dapa mga kasyarga o dina na sa Barangay 13. Ang maong aktibidad nagtumong nga matabangan ang mga nagkalisod sa internet connection ilabi na ang mga kabatanunan. Samtang pagkaalauna sa hapon sa pagpangulo ni Police Captain Arnold Nacor, ang OIC sa maong istasyon sa kapulisan may pirma sa usa ka Memorandum of Agreement kon MOA tali na sa Omega Pelta Kappa sa pagpangulo ni Mr. Elmer A. Monter. Kini aron mapakusog ang pakighiusa tali na sa Dapa Municipal Police Station ingon nga force multipliers sa pakigbatok sa kriminalidad, insurgency o terorismo o disaster management. Kini gihimo dito na sa conference room sa Dapa Municipal Police Station. Mga na latest updates din hina sa atong munisipalidad sa Dapa karon. Mga kasyarga ilabi na sa kapulisan, mga gipahigayon ni ini na mga programa. Good morning Kuya G. Good morning sab sa ato tanan hilabi na sa tanan taga-Sayak o sa tanang Siargao noon. Shout out sa Pobe family Kuya G. Salamat karayaw. Amping ang tanan
gikan na ka Ma'am Jacqueline Gonzalez Pobe. Good morning po. Shout out po sa Kapilitan family. At saka sa BF gikan na kang Mike Garcia. Salamat po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin din hina sa atong programa ang mga balita gikan na sa Surigao del Norte, katawhang gikan sa NCR Plus, bawal gihapon mosulod sa probinsya Surigao del Norte. Bawal gihapon mga kasyargaw nga musulod sa atong probinsya Surigao del Norte ang mga personahe nga gikan sa Metro Manila, ingon man usab ang mga taga Bulacan, Cavite, Laguna ug Rizal, except sa mga residente sa Surigao del Norte nga non-resident o mga non-resident government apor on special mission, non-resident government private apor nga adunay certification gikan sa mayor kung asa ang destinasyon sulod sa probinsya Surigao del Norte. Gibalik usab ang strict implementation sa mandatory travel protocols o requirements sa Siargao Island Airport o Surigao City Airport sa mga wala gibawalan sa pag-travel sa probinsya. Balik usab ang strict implementation sa mandatory travel protocols and requirements sa seaports o gubang points of entry sa mga personahe nga wala gihapon gibawalan o ang mga lugar nga gibawalan mga kasyargaw. Ipahigayon ang post-antigen test alang sa mga turista o private apors human ang 5 days gikan na sa date of arrival niini. Gibalik usab kini mga kasyargaw. Gimog na usab ang mga municipal o barangay checkpoints, activation sa BHERTS o special role sa city o municipal health officers para na pag-monitor sa mga COVID-19 cases sa nagkadaiyang munisipalidad. Samtang dili na usab pangayuan og swab og saliva RT-PCR test ang mga 17 years old and below. Ang mga lumalabay lamang sa probinsya Surigao del Norte, dili na usab kini pangayuan og negatibong resulta. Basta lamang dili mosulod sa nagkadaiyang munisipalidad. Lumalabay lamang ilabi na kung paingon sa Leyte o paingon pa sa laing entry points mga kasyargaw nga na sa Visayas. Mga latest updates karon mga kasyargaw sa bag-ong supplement executive order nga gipagawa sa probinsya Surigao del Norte. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Keep safe everyone. Gikan na kang Yuel Nogalisa. Salamat Yuel, good morning. Good morning Kuya G, pa-shoutout po kay Ate Akim Maika Consigo. Salamat. Gikan na kang Sir Mark Samarista Pernya Resentis. Salamat po. Magandang umaga mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, dili mo atiman nga mga ospital kung walay deposito, silutan na. Giklaro mga kasyargao ni Pangulong Duterte o ang administrasyon o ang gobyerno nga sa pagpirma na ni Pangulong Duterte sa Republic Act No. 10932 yung Anti-Hospital Deposit Law, madisiplina na ang mga ospital sa nasod na dili mo atiman sa mga muduol kanilang pasyente kung walay matunol na down payment. Ilabi na kadto na yung dunay grabing balatian gayon. Ang maong balao dunay ipahamtang nga bugat nga silo sa mga ospital nga mobalibad pag-atiman sa pasyente nga walay ihatag nga down payment. Sumala pa ni Senate Committee on Health Chairman Senador Bongo, mahinungdanon og importante kini karong panahon sa pandemya, ilabi na nga daghan ang gipangdala sa ospital tungod sa COVID-19 related cases. Sigon ni Senador Bongo, tungod sa mga balaod, wala na rason ang mga ospital nga dili dawaton ang mga pasyenteng seryoso ang balatian tungod kay pahamtangan naman sila og mga silot. Ang mga musupak sa mga balaod prisuhon og dili mo ubos sa 6 ka bulan sa kaadlaw apan dili mo lapas sa 2 ka tuig o 4 ka bulan. Mga kasyarga, gawas pa ang multa nga 100,000 pesos unang kalapasan ni ini mga kasyarga o 1
mga kasyarga. Mga latest updates karon dito na sa mga kaospitalan nga bawal o dili gayod mo dawat kung walay deposito sa mga pasyente o nagkinahanglan nga mosulod sa mga ospital, mga kasyarga. Good morning, mate Aruel Golandrina. You're watching dito na kang Sir Seldwayne Alciso Rabuya. Salamat, Sir Seldwayne. Good morning, usap kan Junel Aisa Gaspi. Good morning, magandang umaga. Good morning, Kuya Jiggy ka na kan Che Gabotero. Ma'am Che, good morning og sa talang taga Kambasak. Salamat po. Good morning kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, C+ flagship mascot nga si Pawi gihatagan og meaning sa LGU Santa Monica. Atol sa gipahigayong regular committee meeting nitong Marso 30, 2021 sa Siargao Island Protected Landscape and Seascape Protected Area Management Board kung C+ Pambi dito na sa conference room sa SSCT del Carmen Campus. Gipahigayon ang official launching sa C+ Super Squad flagship species mascot alang na sa nagkadaiyang munisipalidad diri na sa atong isla sa Siargao. Usa ni ini ang mascot nga si Pawi gikan na sa Santa Monica nga ang pagpasabot o meaning ni ini explain ni Jeresh F. Rojo, ang Agriculturist and Fisheries Coordinator sa maong munisipalidad. Atong paminawon kung unsa gayod ang meaning ni Pawi ngadto na sa Santa Monica. Ako day si Jeresh Roy sa aquaculturist sa Santa Monica. So together with me is ang ang mascot na si Pawi. So si Pawi no nagarepresent siya sa ang conservation sa marine environment, and of course si Pawi give awareness sa issue about poaching. And of course, together with her babies, na may 7 babies because it represents the 7 coastal of Santa Monica. So, Pawi, aside from awareness, it gives everyone na reason about to conserve these species. Maulang man to. Salamat. Mga kato mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ng ilang aquaculturist and fisheries coordinator sa Santa Monica. Ilabi na ang paghatag meaning kung unsa gayod ang tumong og tuyo og ang meaning sa mascot nga si Pawi. Atol kini sa gipahigayon mga kasyargaw nga launching sa C+ Super Squad flagship mascots, mga kasyargaw, flagship species mascot, mga kasyargaw, nga ang mga tumong og tuyo aron maprotektaran ang mga atong mga kadagatan og mga kinaiyahan, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab kan Sir Jules Jerhen. Salamat sir. Good morning kanimo din og sa tanang taga Fish Forever team of Fish Forever program. Salamat po. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan. Mayong buntag, Sir G, palihog ko greet nga na ni Nanay Virginia Andres Archaga og ni Tatay Bernardo Tolibas Santisan. Gikan ni Randy Archaga Santisan. Forever watching. Gikan na ka Sir Randy. Salamat Sir Randy. Good morning kanimo din na. Good morning Kuya G. Kuya G, pa-shoutout sa taga Prince Fuel Station. Yan na sa Barangay Sayak, Burgos, Dapa, og diri na sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na ka Ma'am J-Lo Pobe, salamat Ma'am J-Lo. Pa-shoutout akong family kay Johnny Liano og sa akong mga anak nga si Mac Yuri, Melmel, Michael Antolino Dalo, especially kay Jera Liano, gikan na kang Antolin Raquel. Salamat Ma'am Raquel. Good morning. Good morning Kuya G. Gikan na kang Sir Jules Jerhen. Salamat Sir Jules. Good morning kanimo din na. Happy viewing og sa tanang imong team. Salamat po, maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Maayong buntag po. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Good morning mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, online oath taking sa mga professional teachers ipahigayon.
Gipahibalo karon sa Professional Regulation Commission PRC ang mga new passers sa licensure examination for professional teachers na magpahigayon kini og online outtaking karong April 23, 2021 alas 10 sa buntag nga panguluhan sa PRC Cebu pinaagi na sa Zoom meeting. Kinahanglan ra nga magsulob og formal or business attire og maghimo og white backdrop. Sigurohon lamang ang online appointment schedule sa www.online.prc.gov.ph og iselect ang e-oath ingon nga transaction niini. Ang online registration mag-close 5 calendar days at sir ang virtual outtaking day. I-print lamang ang path of professional oath of professional form nga downloadable sa PRC online services mga kasyargaw. Mga latest updates sa PRC karon mga kasyargaw. Good morning, Siargao Lord. Keep safe everyone from Lancaster, Philippines. Mat salam. Gikan na ka Sir Jake Bolido. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, COVID-19 related nga bayro nun, cover na sa PhilHealth. Sumala kang presidential spokesperson Harry Roque na gisugo na ni Pangulong Duterte ang Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth nga ilakip na sa health insurance coverage ang gastuhanan o mga bayro nun sa RT-PCR test, isolation, mga accredited o isolation sa mga accredited facility o pagpa-ospital sa mga mild o critical nga COVID-19 patients. Gingon ni Secretary Roque nga ang mga pasyente nga naka-admit sa mga tent sa gawa sa mga ospital kinahanglan usab nga ilakip an inpatient COVID-19 package sa PhilHealth. Ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque mahitungod na sa maong latest updates ngadto na sa PhilHealth. Nagbigay ng direktiba po ang ating presidente sa Philippine Health Insurance Corporation. Nakasama sa health insurance coverage ang RT-PCR test, isolation sa accredited community isolation units at hospitalization para sa mild at critical cases ng COVID-19. Kaugnay nito, kung ang tents ay kasama sa inpatient care, kailangan covered ito sa kasalukuyang inpatient COVID-19 package. Mao kana ang mismong pamahayag mga kasyargaw. Ang tipik sa mga pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque mga kasyargaw. Posible na kini nga mahitabo mga kasyargaw tungod na sa pagsugo karon ni Pangulong Duterte sa maong buhatan o ang health insurance sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw. News kini para na sa mga nagkalisod nga mga kaigsuuna nato nga nagproblema ilabi na kung naigo kini mga kasyargaw sa COVID-19. Posible na kini mga kasyargaw pangutan lamang ang mga health offices o ang mga PhilHealth offices o ang mga malasakit centers dinha na sa nagadaiyang ospital mga kasyargaw para na sa assistance o ang paggiya mga kasyargaw para na makabot kadto na mga bag-ong kasuguan sa atong Pangulo. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Sa atong birthday greetings karon, happy birthday po Kuya G, ilabi na ka nga Mimi Odoya og Jennifer Tagiamon. Good morning, happy birthday po kanila gikan na sa Team Jilax. Salamat po. Good morning. Good morning usab sa tanang nag-birthday karong Abril. Good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po gikan na sa nagadaiyang nag-send sa ato ng mga birthday greetings mga kasyargaw sa atong birthday greeting o Siargao TV birthday greetings mga kasyargaw. Nakalimot ko pagbutang sa comment section sa pin comment sa link mga kasyargaw. Ugma ako nang ibutang mga kasyargaw. Nakalimot ko pagbutang sa comment section. Salamat. Magandang umaga po. Kung gusto ninyo na adunay ipag-greet mga kasyargaw in advance o maghatag og message sa mga loved ones ninyo, ilabi na sa ilang mga adlaw nga natawhan o birthday, i-comment lamang o sudlon lamang ninyo kato na link mga kasyargaw. Ugma ibutang na nako sa comment section
mga kasyargaw. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Surigao noon. Salamat po. Keep safe everyone from Lancaster, Philippines. Salamat. Good morning, Kuya G. Pa-shout out ako sa ako ante na si Mana Neria Sinda. Diana sa Danuevo, Campo, San Benito. Ika na kang Ma'am Rosemary Arreza. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po. Kaninyong tanong. Salamat, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, pagpang-apod-apod sa cash assistance sa NCR Plus, sugdad na karong adlaw. Nakatakda nga sugdan na ang pagpang-apod-apod sa ayuda o cash assistance sa mga residente nga anaa sa mga lugar nga gipailalom sa Enhanced Community Quarantine, ilabi na sa NCR, Bulacan, Cavite, Laguna o Rizal. Sumalak ang Department of the Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya nga 90% sa mga lokal nga panggamhanan ang nakadawat na sa pondo gikan na sa panggamhanan. 1K o 1,000 pesos matag individual, samtang maximum sa 4,000 pesos sa matag pamilya ang madawat sa mga taga Parañaque o Caloocan karong adlaw. Samtang sa Taguig, mag-ayuda gihapon mga kasyargaw ang mga benepisyaryo o maayudahan ang mga benepisyaryo sa Social Amelioration Program sa ilalom sa Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Mga anaa sa whitelisted beneficiaries maayudahan usab, mga low-income earners o ang mga solo parents maayudahan. Lakip ang mga persons with disabilities o guban pa. Samtang sa Huwebes mga kasyarga o agmang adlaw, arangkada na usab o muarangkada ang pagpang-apod-apod sa Manila, Mandaluyong o Valenzuela. Magasundan dayon sa Bulacan, Cavite, Laguna o sa Rizal. Bigahin ang gobyerno og 22.9 billion pesos aron maayudahan ang mga apektado sa gipatumang ECQ sa NCR Plus Bubble. Ako itong latest updates sa kauluhan karon mga kasyargaw. Kuya G, ano kailangan pagpasok sa Siargao? Taga-dapa kami. Kung taga-dapa ka mo mga kasyargaw o gikan lang mo dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte sa mainland Surigao mga kasyargaw, wala pa ka mo mula pa sa 7 days, travel pass lang ang kinahanglan. If mulapas na kamo sa 7 days mga kasyargaw, kinahanglan na ninyo ng antigen test result mga kasyargaw. Ilabi na kumusulod ka mo din na sa munisipalidad sa Dapa. Asa mo gikan Sir Willie Pobe, kung gikan ka mo sa Metro Manila or sa ubang lugar sa nasod Pilipinas gawa sa Surigao del Norte, magpa-antigen test gihapon kamo mga kasyargaw. Salamat po sa pangutana gikan na kan Sir Willie Pobe. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na kang Sir Clark Consigna. Sir Clark, good morning kanimo dina sa tanang taga DICT. Good morning po, magandang umaga sa mga taga Department of Information and Communications Technology. Salamat po Sir Clark, good morning kanimo dina. Og Sir Willie Pobe, kinahanglan usab ng trace up og ang e-health pass. Mauna na ang kinahanglan nimo kung mosulod dinhi na sa isla sa Siargao, ilabi na sa atong munisipalidad sa Dapa. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa atong balita, dinhi na sa sports opening sa PBA Season 46, kansilado. Dili na madayon ang opening sa PBA Season 46 sa ika-18 sa April mga kasyargao o April 18, 2021 nga paghimuon untana sa Inares Sports Center sa Antipolo Rizal. Kini tungod na sa pagpalapad pa o usa ka semana sa ECQ sa NCR Plus Bubble. Sumala kang PBA Commissioner Willie Marcial nga dungan sa pagpalapad sa ECQ sa Metro Manila, gibawalan usab ang mga training sa bisan unsa nga professional teams. Samtang pagahisgutan pa sa ipahigayod ng PBA board meeting ang mamahimong bagong schedule sa opening sa PBA Season 46.
Makatan ang latest updates mga kasyargaw sa sports nato karon ilabi na sa Philippine Basketball Association. Salamat po. Good morning. Samtang ang balita nato sa entertainment, RC Munoz og JM mga kasyargaw nga relationship prank ra. Amigo og amiga lang ang relasyon karon nila RC Munoz og JM De Guzman. Kini ang giklaro ni RC og JM human nga miani og daghang reaksyon sa netizen ang ilang latest vlog sa Boracay Revelation. Tungod niini, daghang fans ug mga friends nila sa showbiz ang nadismaya ilabi na kay para lang ni sa April Fool's Day. It's a prank. Kana ang ilang sulte ngadto na sa mga fans ni ini mga kasyargaw. Ang latest update sa entertainment nato karon ang nahibuyong mga kasyargaw o nahibulong tungod kay kung nagbalik ba gayud sila mga kasyargaw o nagkadayon. Apan sumala pa sa duha nga it's a prank mga kasyargaw. Base na sa ilang post sa social media accounts. Good morning, kang Marvs Asilom. Salamat, good morning. Magandang umaga kanimo din ha. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat po. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko sa ako o sa mga taga Porok 5, General Luna. Kuya G, mga tuyog pa. Taon ako mga kaiban dire sa Corocoto border. God bless you Kuya G. Kaya naka-zap. Hoy, mata na kamo din na sa Porok 5, General Luna. Pamathan na Sir Jap Pax, Zap Pax. Salamat. Good morning. God bless you og sa Corocoto borders. Oy, mata na kamo din na. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang ang atong latest update sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning mga kasyargaw. Ang atong latest updates karon sa COVID-19 mao ang total cases nato karon 812,760 na mga kasyargaw. Samtang kagahapong adlaw nadungagan kini og 9,373 mga kasyargaw base na sa report sa Department of Health Philippines mga kasyargaw as of April 6, 2021. Ang total active cases karon 152,562 na mga kasyargaw. Ang total nga naka-recover ana sa 646,381 samtang ang mga naitala nga nangamatay tungod na sa komplikasyon sa COVID-19 ana sa 13,817 mga kasyargaw. Mga latest updates nato karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. It's a prank, Desandrew. Gikan na kang Ma'am Crizel de la Cruz. Salamat Ma'am Crizel. Happy viewing po kanimo din ako sa tanang viewers nato karon og dina na sa inyong team. Salamat po. Magandang umaga sa Fish Forever program. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po. Salamat Kuya G sa sagot mo. Dari kami Manila, Kuman. Uli kami sa Pizza 20 sa Abril. Kinahanglan lang ninyo ng antigen test, Sir Willie Pobe, og e-health pass trace up, og mga kasyargaw, og ang mga necessary na mga valid IDs, mga kasyargaw. Kung mahimo, kung naamoy mga kaila, kung asa ang destinasyon, magpahimo sab kamo of certification of acceptance para legal gayod nga makasulod kamo dinhi na sa munisipalidad sa Dapa. Apan, kanara ang main major na mga requirements mga kasya. Antigen og ang trace up og ang e-health pass din na sa Surigao del Norte. Salamat Sir Willie. Good morning po. Good morning Kuya G. Kanakang Kuya Edgar Lugaga Lili. Good morning Kuya Edgar. Tanang taga Pembo, Makati City. Happy viewing po sa tanang ana adina og sa akong mga kaila dina. Salamat po. Maayong buntag kaninyo tanan. Magandang umaga sa inyo. Salamat sa pagtutok dito na sa ating programa. Salamat po. Og kang Uncle J. Fox S. Drelon din na sa Pembo, Makati. Salamat po kang Kuya Ervin Balili o kang Kuya Luloy Balili. Salamat po. Happy viewing po kaninyong tanan. Og sa tanang taga Mangagoy, Surigao del Sur, Bislig City. Salamat po. Maayong buntag po kaninyong tanan.
o di na nasa Marabille. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Happy viewing og ila ati Angie BC dito na sa Cebu City. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Pa-shoutout ko ni Sinclair May Gabaysen. Kuya G, thanks. Hindi ka na kang Ma'am Marvs Silom. Salamat. Mayong buntag sa pagpangita din na. Salamat po. Happy viewing, mga ka-Siargao. Dini na lamang ko kutob, mga ka-Siargao, hangtod sa sunod nato nga panag-uban dini na sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. God bless us all. #Siargao TV.